Lagi pamatin kay may ko. Ikaw ba? I love you. Usa ka sugilanon sa gugma, nga mohatag kaninyo og inspirasyon. Ikaw ang pinakanindot niya na yung tabo sa akong kinabuhi. Char, may kita mangilad, no? Dali, alsaw na ka. Saksihi ang kalipas. Baka kung kamot, babe. Picturein ako kay init kayo. Wait sa good. Okay? Ang mga panumpa, Digugmaon ta ka. Sa tibuok kong kinabuhi. ang paghimaya, Tu poesía y tu sentir están en mi interior. Danza muy feliz mi corazón y es libre mi alma en ti. Mira lo que has Smile, sa baboy. hecho en mí. ang pagpasakit, Sé que una sa pinakagamhanang puwersa ng kalibutan, tanta ang gugma. que no sentía y mi pecho palpita. Hoy la vida me da un Asa puso ang imong pasensya, respira. asa kutob ang imong pagtan. Mariposas que van Wa ko'y labot kung pila ka balde nga luha ang akong nihilak. Kay andam kong masakripisyo. Sangan sa gugma. Para nimo. Wa na ko kasabot nimo. Sobra na kakaspoil. Tu poesía y tu hecho en mí, con tu inmenso amor. Ganong imong nang nabuhat. Huwag mong kumakasaan mo. Poesía y tu sentir están en mi interior. Danza muy Anda mo bang sakripisyo sa tanan? y es libre mi Anda mo na bang puso ng imong kinabuhi? Mira lo que has hecho en, lo que has hecho en mí. Mira lo que has hecho Anda mo na bang ihatag ang imong kasasikasan? en mí. At ani ang bagong sugilanon nga mumatandog sa inyong dudugan. Balot o gaglot